Hello guys! Mahadjong adlaw ni jong tanan. So karong adlaw guys, sa ko na mata, alas 4 pa ko na mata kay excited ko mo adto miskuan. Panoramic man anta sa kay ning mas mayor nga di siya makakayas panoramic. Adto na raman Miss Balisa, wa pa di ko kana sakad 20. City na may hang edad pa ko kadto. Ja guys, kita rata sa mga view inigabot na namo dadto. Kawan si Mayor kuno ya mong tour guide ron. First time dinis ang kinabuhi nga maka tukad kog Balisa sunod na pod. Kuha na pod ng panoramic na jud. Ja guys, kita guys. Kita rata guys digabot na turop. Namo kay mo. Hapit pa ko ila Mayor. Bye guys. Ginoo pagdali mo in taon Ginoo kay init. Kilaw pa. Mura pagkakaon di ra ba? MGMP Builders na all. Shout out sa taga Inabanga, Naog Iro. Shout out lang sa single. Makakita ta kog biyabas ka na rang dako ah. Wa pagalikat to nga ha. Grabe. Opay katanga na niyor. Katanga na wa pa. Tanga na. Pero to ra pure. Kabugtas. Haraanon. Sipon pag kugahat. Karabing hangata. May problema magpauli kay daus-us naman. Problema gyapon. Gay pahawak. Si Jara pa nauna. Asa? Kani? This is my first time. Ginoo ko rang initan na. Aray tusok na ko. Halarang lamia lagi mong kapayas ti. Darang lamia ay. Halati, ganahan di ko dihati. Hala tagpila man ati. Dad aragon ni. Kari kay. Ala! Salamat ka Joti. Ala, lang dagko guys. Sana all lang intay nga ni gisa karak Dapay la dia tubo. Salamat ka yang. Di kay di maka-aksi ni atong bada nag inusap. Ya. Ano man? Di pwede te kay harang lamia man dis karna karna ba kapajas laga sa isa si ate GD Hi Telay. Hello guys. Welcome to the vlog. Chidi. Welcome to Chidi guys. Nice. This is God's creation. Look. First time na nakan Dani. Nice mandi ay Dani. Nah, ari tati picture Dani heart. Chud sa TV? Klase nga kuan. Tila yo.
Kalapating mababa ang lipad. Ay, daw dili. Oh. Hala, daghan man din sila. Uy, lagparan ni atang naong. What's that? Hindi ko walang starfish. Siya ito yung gibla, video. Video naman po ka, uy. Hello guys. Hi, Meron guys. na guys, nagtindog-tindog. CR. CR. Nice dari guys. Thank you Ate M sa pag-arhi. Oo, siguro nagkatong dagat nga pasabot ito nga. Bihayan nila mo nagpalawan. Ano? The best in yung coffee. What is the best coffee? The seller niya pa ako. Di magpadakop ba? Lupad. Tak lang. Butang na day.